Pasidunggan sa Department of Labor and Employment ang driver sa wing van nga gitaktak sa trabaho human gigamit ang sakyanan sa pagluwas sa mga tao nga naanod sa baha atol sa Bagyong Tino. Samtang giimbestigahan sa ehensya ang tag-iya sa sakyanan sanglit matud pa walay grounds o basihanan ang pagtangtang sa trabaho sa empleyado. Ang report ni Alan Domingo. Kini ang peligrosong pagluwas sa mga naanod sa baha sa driver nining wing van atol sa pagkusukuso sa Bagyong Tino dito sa Kotkot sa Liloan, Cebu. Kauban sa driver nga miluwas ayang duha ka mga pahinanti subay sa hangyo usab sa usa ka pulis. Apan tungod sa ilang bayanihong gibuhat, nawad-an sila og trabaho human taktaka sa tag-iya sa wing van. Si Francis Anthony Narvasa nga taga Villaba, Leyte. Kinsa miani og pagdaig, apil na si Cebu Governor Pamela Baricuatro kinsa mi hire kaniya diha dayon isip driver sa provincial capital. Gidayeg usab sa Doli ang gipakitang kaisog ni Narvasa. Subay nini gikiragdang pasidunggan ang driver ato sa anibersaryo sa ahensya. Tagaan nato siya o commendation. As a hero. Yes, dili lang kay hero siya sa community. He is a hero himself as a worker. Gipahibaw sa Duli 7 nga nagpahigayon og fact-finding investigation sa pagtaktak kang Narvasa sa trabaho. Wa matud pa mahatagi og due process ang driver ug ang duha ka pahinanti. Gyud nimo madali-dali og tangtang ang atong empleyado kung wala siya makaagi og gitawag natong due process. So ilang gidugang nga ngayang sundon sa uban ang gibuhat ni Narvasa ug mga kauban. Valued attitude nga kining ato mga trabahante di ay dili kapiyong pod makita sila sa komunidad nga magalisod na. Kay parehong taga Leyte ang tag-iya sa wing van ug ang driver. Nakikalayon ang Duli sa ilang counterpart sa Eastern Visayas aron makuha sa mga trabahante ang ilang mga benepisyo. Imo pa gani tagaan na og 13 month o 14th month, no? Kay kana man good is makita nato ang attitude sa tao ug ang attitude unta sa employer. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.